Mga Panultihon, Kapitulo 2. Ang mga ganti sa kaalam. Anak, timan-i ang gitudlo ko kanimo, ug ayaw gayud kini kalimti. Pamatia ang pagtulun-an nga maalamon ug paningkamuti ang pagsabot niini. Paningkamuti gayud nga makabaton kag kahibalo ug paninguhaa nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata o tinagong bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton og kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Ang Ginoo maoy naghatag sa kaalam. Ang kahibalo ug pagsabot naggikan sa iyang mga pulong. Naghatag siyag kaalam ug nanalipod sa mga matarong. Bantayan niya ang mga makiangayon ug kadtong nagmatinumanon kaniya. Kun mamati ka kanako, mahibalo ka unsay husto, matarong ug makiangayon. Mahimo kang maalamon ug makahatag kanimog kalipay ang imong kaalam. Manalipod kanimo ang imong maayong panabot gikan sa pagbuhat og dautan ug gikan sa mga tawong malimbungon, mga tawo nga namiya sa matarong nga kinabuhi aron magkinabuhi diha sa kangitngit sa sala ug malipay nga mubuhat og dautan, mga tawo nga dautan og mga pamaagi. Mahilikay ka usab sa daotang babayi nga mudani kanimo pinaagi sa matahom nga mga pulong, babayi nga maluibon sa iyang bana ug nalimot sa iyang balaang mga panumpa ngadto sa Dios. Ang iyang panimuyo nagsubay sa dalan paingon sa kamatayon. Ang pag-adto didto mao ang pag-adto sa kalibutan sa mga patay. Walay miduaw kaniya nga nakabalik. Dili na gayud siya makabalik sa dalan sa kinabuhi. Busa pagkinabuhi sama sa mga tawong matarong ug subaya ang panig-ingnan sa mga matarong. Ang mga matarong ug dungganan magpuyo dinhi sa atong yuta, apan ang mga tawong dautan hinginlan sa Dios gikan ni ining nasura ug ibton niya sama sa sagbot ang mga makasasala.